Good morning guys. Good morning guys. Ready na. Ready na ta guys. Sayo may biyahe. Mo tumi sa USA. USA unahan sa Argao. Ato nang gi-ready ang sakinan guys. Atong ipandar ang aircon para bugnaw na. Kay taud-taud mo gikan nami padong mi sa USA. Padong sa USA, unahan sa Argao. Gago! Adto na pud mo soroy ang akong bus guys. So mayroon kay init kayo ang panahon. Dili ulan. Lisod kay kung mag-ulan ang biyahe guys. Ay di na tumibawan nga doon na sa mga tubigon kayo nga mga dalan. So nindot ginang init ang pagbiyahe kay bulahan dili ta maalanganin sa tong biyahe guys. Pabugnaw na to daan usa ta mo lugar dito sa Tubangan sa iyang balay guys. Para inisakay niya bugnaw na. Time check alas 10 size. Ano ang oras guys? Nabot mi diri sa Argao simbahan. So muna guys ang simbahan sa Argao. First time na ako nga nakari diri sa simbahan sa Argao guys. Sagad ako ra ni makita sa sinulog kanabang ipang tap nila sa tarpaulin bitaw. Muna siya. So sakto yun guys, nagikan mi sa balay mga alas 7:45. O nabot mi diri alas 10 So mo ni ang simbahan sa Argao guys. Abot na mi diri sa Argao. So mo ni guys, naabot na kita. Pindot sa Royal diri guys. So ngita ta sa CR guys. Dili sulod sa simbahan. Diri may ganing naagi. So man ta og CR guys. Balik to sa sikanan. So init kayo ng panahon guys. Sakto gyud. Sakto gyud kay nito wala magulan. Kasuro-suro kita maayo. Sagan ako ni makita sa sinulog ra gyud dinay matarpulit pumutang sa Daplin ba. Karon nakarinig ko sa simbahan sa Argao. Dako sa dilan si Mandiri guys. Tagpila din yung kandila yan eh. Dito sa sulod. Na dito. So nagpaabot na nila diri guys kay murag hapit na sa to sila mo gawas gikan sa simbahan. So paabot na nila. So pasinong ta diri aning dakong punuan sa Kratutsi guys samtang magpaabot na nila. Kay nag-CR man to ang akong boss padung na to gawas. So wa ko kabaw kung asa sad mi paingon ron. Huwat na ta sa iyahang mga istorya guys. Kung sa iyahang sulti. Kasi mo hapit mi ron sa si Mala, I don't know kung wanto ba ni sila. English speaking, I don't know. Paabot lang sa tadiri. Kung tanatan nato sa view diri sa gawas sa simbahan. Sulunon sa ning simbahan diri sa Argao guys. Abi na kog kanandap ninda sa highway. Di man day musod pa man day ka. Pero di kayo layo gikan sa highway guys. Roll ra. Sakto gyud. Nabot na alas 10 kapin. Medyo nakuhan din na itong oras tungkol sa mga katraffic sa kadalanan.
Boss, pwede mong tana boss? Unsa gani patron ani ngalan ni patron ani dire? Miguel. Ah, San Miguel ini siya. Oh. Argaw ni no? Oh. Ah, Asa man mo ay? Cebu City. Cebu City di. Oh. Ni bisita ra. First time pa ka, pilgrimage mo? Pilgrimage mo dire sa Golden Jubilee? Di nagservice ra ko sa kumbos, wako kabaw. Oh, kay. Kuan ko sa Golden Jubilee ba pag-ampo sa mga kamatanunan karon sa mahadol sa simbahan. Ah. Golden Jubilee, gamay pa simbahan sa Papa Francisco. Ah. Muna siya kanang kuan ba? Kay ang mga bata karon gud na gud yung pag-ampo. Masa Nalikaw to. lang pud anang mga siyang vacation cellphone. TikTok. Dagan na kayo ng mga bata nga wala wala gid maka mga bata sa una makatubo sa duwa na. Mm. Tun kay ang gobyerno mabuhi nakapadawat nila. Oh lagi. Kay ngano dili man gobyerno padawat nila. Kanang kitang gidikanan bisikleta anak kung sa sayo kay balot tag usa sayop sila di na tapos tigoon. Oh. Pero na may concern kung tawo isumbong sa mga bata. No. Mapriso ka man puno ng imong lalaki. Tungod mga nasa balaod yung nga gihimo ni kuan Kiko man nanagot. Kay kikop nilinan ay. Oh, mo na nagbuhat ang balaod Hindi nga. mas pulo mga bata una. Dili ka sa mga bata karon magumo na sa drugas ang mga bata. Mm. Di na mapatapos gidikanan kay ug imong mugson maghikog magani. Oo, magsalig mo mga bata ron kay kung imong kastiguhon. Ikaw mo piso. Imo na giusan ni Papa Francisco sa wala ka sa matay nga magbisita sa mga tanang simbahan nga dilihuso ang mga tawo ana sa ang dapit gihimong pilgrimage. Mayo, may na yana. Oh, At ang mga ginikanan ba mo modalas mga bata sa Okay, simbahan. ang kanis lang mga bata sa karong panahon nga makakita sila sa gidikanan nga gibuhat, mo poy hatod na sulod. Musundon ba sila sa atong pagkarelyosong bahin? Oo, yana. Buhat mo sila ang mga bata nakamugot pa dito na. Nalisod kaya bisan sa syudad mga batanon, di na gyud mapapadlong sa Di ginikanan. na oy. Oh, Sa una mga bata magluhod palagi pagani, magluhod pagani nimo. Karon mga bata agian ka na lang oy. Di naman Agian gyud. lang kadi mo saludo. May tag matangtang ng balaod nga gihimo ni. Mayo na kay agkanang balaod karon bitan sa curriculum sa eskwelahan. Ibalik na katupo nga religion, nga kato nga katikis, nga mukandak na anak kay nga mga bata kadto sa unang pag disiplino kay doon na pa may gipasundayag ito yung panahon nga good manners and conduct no. Doon na pa may subject ato. Panahon ni Marcos. Wala mo to. Wag Kato kang senior ba sa una ba? Oh. Di wala katong malibos sa una nga. Uhaon kaya sa munisipal nga tagpito kay kasako sa usa ka elementary gani tagpito kasako kada usa ka building. Dagko kay tong building. Dagko kay to siya mga bilkuan. Pag inis ni Marcos sa malibos sa kusabol naman. Kami wala na. Nangausap Una na. usaban. Kada- Kada sa unang baga kayo math, English, social studies, science. Mga kada presidente lahi-lahi nag Wala ibig to. sistema pamagi. Oh. Muna nga Muna lisod na kayo. ang mga bata karon sa edukasyon dako siya lag nahimo pero minus og kay balo kay ang pagpanda sa curriculum karon nga panahon na gud matabang no ang bata sa una gud grade 1 grade 2 grade 4 grade 5 grade 6 first year man ka na karon additional sa curriculum pila naman nakakuan di dako kay gago sa kabiso sa ginikanan Dako dako gaston. sa piso oy kay pila pa ka tuig nimo nasa elementary pa ka Dako. oh una pa high school og aton kwintahon fourth year college sa kanang high school oy